Hello guys, mo ni akong gi ayaw ron. So okay na ni siya kay problema ni kay di mahulgan og coins. Sa unsal lang nga coins di siya mahulgan. Moto akong gi ayaw yan ako gi-add gamay nga pisa para safety pod ang board. Nya ano ni siya ron. Single reflash problema ni guys kay dili gid siya mahulgan coins mo to gidala diri sa akong kabrad ayo niya diri kay primero ako si nag-ayo ani. Ito guys, salamat. Hello guys, pagkita ta mo na ni siya nga okay na gini siya nga naka-connect na. Guys ano siya ayang sa wifi yan dito sa Google tara guys kahulga na siya kahug 5 kabag-og 5 nga daan piso nga bag-o piso nga daan. Tara guys ito naman guys Insert coins to start adding your internet time. G's na guys ya 5 nga daan piso nga bag-o piso nga daan Ops. Dito piso guys kanang token. So ganahan din mag-partner guys. Message lang ko dere. Always online guys, chat lang kung ay ayaw. Salamat.